Unahon ta lang ning mga murag nindot-nindot nga balita ug naay nindot-nindot maguwang nas bati paita karon di ay nindot nga balita nindot-nindot ya tungod is presos lana nga posibleng musakag tamas ginawa sunod semana wa siguro mo usab gani ron ang inyong presidenteng gibutaran katong sa unit team man hinoon mga mo ni resulta kagahapon matod pa niya nga iyang panawgon iyang pag-iistoryahan or mitingon niya ang mga kadagkuan sa legislative sa Kongreso o Boss Bible Oranan o sa Senado aron pangayoon kuno ang ilang authority or emergency power alang nining posibleng magkanihit nga supply sa lana tibuok kalibutan padung diri sa Pilipinas. Matod pa niya nga kinahanglan hatagan siya og emergency power tungod kay kung ang lana, ang gasolina o krudo moabot na kanay $80 ang matag barilis isda ni. Kinahanglan ko nung us-usan ko nung ang excise tax pero ubos sa train law forbida. Wasan ni magtupon siguro ng hanggawa niya. Ubos na yung train law. Kaning train law panahon ng digong kaning si kuan ani mo author si Sani Angara kanang education secretary karon, senador pa na siya. Kining tax reform acceleration and inclusion ubos na ning maong balaod kung magsunod-sunod na gani og ang uminto unya mo lagpas na sa $80 sa matag barilis kinahanglang isuspenso na ang excise tax sa matag litro sa krudo o gasolina. Apil na rin ng kerosene. Pero na ibangag, niingon siya nga, akong istoryahan kay atong lagkuhaan o gamay ng excise tax. Ikuyawan ng mga negosyante, apil na ang mga konsumidor kita. Tungod sa pagmahal sa bugas, nga niabot ng tag 70 pesos ang kilo, matag sa local nga bugas, kaning ganador o ivory. Mas matod pa nila, arang-arang pa ang imported kay bubarato ra. Pero ang mais ni mahal na pod karong mga orasan. Ini mo gikuyawan kay mga konsumidor basig mga pasmo mo diyang naminaw. Tungod kay mahal na kayo kay ang gipasanginlan ang krudo gasolina gikas Middle East gawa na supply dire kay matod pa wa nagyoy mga barkong makalabang sa Hormuz Strait o kanang parehabag Negros og Cebu nga dagat nga wa may lain ding agianan matod pang Congressman Edgar Sarmiento kana ragyot di abot og katusan ka mga tanker oil tanker o mga barko ni nga di kaagi o natanggong kay nahadlok nga bombahan sa mga Iraqis tungod sa ilang kalagot nga namatay ang ilang hari-hari nga si Ayatollah Ali Khamenei. Astang okay ha. May problema kayo. Samtang si Senador Chis Escudero niingon nga kagapon nga kinahanglan nanawagan sa nga Department of Energy kun DOE din mo ay wala ning kuryente, gasolina ug uban pa. Atol pang Senador Chis Escudero nga kinahanglan ang maong ahensya dunay contingency plan sa dinaliang paagi o mga dinaliang paagi may tungod na ning pagsaka gyud sa presyo sa krudo gasolina sa umaabot nga mga adlaw tungod ka aron pagproteher sa mga drivers o mga pasahero o commuters. Apil na ang mga industriya nga mo gamit gyud natural may gamito ni mga industriya hasta in town ang mga trabahante nga maapektuhan niining crisis dito sa Middle East. Yang gipanawagan ng apel ang Department of Trade and Industry nga sige nagpangatuog. Hello, kinahanglang pahugtan ang price monitoring sa nagunang palaliton kay matod pag kinahanglan ni nga ilang i-monitor para kung doon naman gani mga grabing pagsaka sa mga presyo kinahanglan nga dunay ikahinabang gayon ang gobyerno kabahin nining krisis dito sa Middle East karon nga gigubat ang Iran sa Amerika o sa Israel. Matod pang Senador Chis Escudero murag okay ra ni ang DOE ang Department of Energy Secretary karon si Sharon Garin congressman man ni-resign kay gitudlo nga secretary sa Department of Energy taga Iloilo abaw. Niingon si Senador Chis Escudero nga kinahanglan paghugtan gyud ang price monitoring sa DTI o ang DOE kinahanglan nga dunay subsidiya
alang sa mga commuters o drivers yun natural aron dili ito mapungan ang epekto sa mga konsumidor nga mga Pilipino o mga sumasakay porbidang paita mao na ni resulta ron pait sakit man yung paminahon pero mas sakit rin kay matod pang presidente bangag Bongbong Marcos hay naman to si kuan niya agaw busog man sa ito perti naman tong busog si Martin Tambalusos Romualdez matod pa nga ang mga Pilipinos nga tuaros Middle East nga gustong mo pauli sirado ang kawanangan way makalupad nga mga eroplano kay matod pa patugpahon sa mga Iraqis nga mga maldito ang mga sugbuanon watay po ring lisura po ring taga DMW di man na to makontak og taro ato ning i-google tanaw niya totoo lang ha totoo Matod pa sa presidente nga kinanglan ang mga Pilipinos abroad mo coordinate yun sa host countries. Bawat pasabot kantong kung asa silang nasura mo coordinate dito magigtambayayong dito appeal na sa taga Department of Department of Foreign Affairs niya sa Department of Migrant Workers aron masiguro ang ilang kaluwasan mahimo ko tago lang sa pareha ni Zaldico tago o niya ang labing sayon ko no sa pagbakwit sa mga lugar nga delikado kayo land trip na lang wahinoon mo auhag ang presidente nga oy sakay na mo og series Naloko na. nanggaw ng gobyerno mo gini problema aning gobyerno ang pait aning kay puros kawatan ng mga leaders na to kaya ba't bangkita kawatan ay magsuon kani mo ingil-ngig nga mga magna nakaw kagapon ang Sandigan Bayan ni isyu na og precautionary sa kayo ko kalitik ha gamay lang Mao ba? ang Sandigan Bayan ni isyu na og precautionary hold departure order or PHDO tingin nga ni PHDO batok sa ngadto sa mga magsuong Edvic og Eric Yap diin kini si Edvic Yap kongresista ni ubos sa AXIS Party List ilang Erwin Toplok og ni Rafi Toplok trasay ingin sa mordi madari sara na kitaas ka magpariilig sa pagkasenador ingon siya Mao ba? matod pa sa baong hold departure order kini may tungod ni sa ipasagang kaso sa ombudsman patok anin duha ka mga magsuon nga giilang banggiitang tulisan sa puntos gobyerno kini tungod sa ilang kalambigitan nining flood control project dito sa Benguet nga La Union dito sa La Union nga nagkantidad og 179 milyones nga wagi na ugbok bisag usa ka lipak nga kawayan sa mao proyekto. Kini ang human ang AMLAC or Anti-Money Laundering Council may bakote na sa ilahang mga bank accounts 5,000 kapin ka mga bank account daghanan ning mga kanahan. Ilang mga sakyanan, ilang mga yuta nga mga nakangaan nila apil na kadtong mga eroplano nga og helicopter nga gipanagiya aning magsuong Edvic og Eric Yap diin matod pa ning Eric Yap mao ni kongresista dito sa Benguet sa ilang Mayor Benji Magalong ang giingon nga perting gihulagway ni perting tulisana kay kinis Eric Yap mao ni ang chairman sa Committee on Appropriations ni adtong panahon ni Presidente Digong diin ang vice chairman ni si Pedro Caldero taga 7th District Cebu. Naloko na. Busuga pong Peter Calderon ani. Inoon na yun, busog sa kay ka. Mao ba? Kaya pagka nagkuha, grabiha, hindi matabang, no? Hindi matabang, bastang kawatan. Karon di na nila kagawas, pero matod pa, ang mga kwarta ni gihabwa na gisod og volt, aron dili maembargo sa AMLAC o sa gobyerno. Samtang si Congressman Igay Reyes sa Caloocan kagapon ni withdraw. Isip co-author sa anti-dynasty bill nga gipasar dito sa Committee on Suffrage kay
diin ang gibasihan pagpasar nini ang version sa bill nilang Speaker Bujide og ni Andoy Marcos nga anak sa presidente Bang. Matod pa ha, matod pa ni Iga Irese nga di ko no masikmura ilad. Ang gihimo sa presidente kay matod pa niya una iyang gisaysay kagapon nga iyang gipanghambog kuno ni presidente Marcos nga sa wapay Disyembre 15 na mga kongresista mga preso apan si Peter Caldero nagsusuroy ra gyapon. Reagulias dar gyapon. May bibi ko taras upon. Oh ba? Hinungdan nga matod pa niya dili masikmura ko no di ko no maton sa iyang konsensya ang ipapasar sa committee ba lang sa Committee on Suffrage nga gipanguluhan ni adtong Zia Alonto Adjong nga taga Lanao del Sur nga maoy ni Ari Sugbo aron magkonsultahon ang mga Sugbuanon kabahin ining pamilyang dinastiya or pamilyang naas politika sama sa pamilyang Lalay nga karon naghilom-hilom na aghain na rong dapita wakwaka. Samtang update sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte si Cagayan de Oro Congressman Rufus Rodriguez ningon nga dili impeachable ang secretary sa Department of Education. Kini kabahin sa 612.5 million nga confidential funds sa DepEd kani adtong si Sara Diskaya no Duterte. O di Education Secretary nga diin dunay nanggawas nga mga ngan nakadawat og pondo as confidential pa nakadawat og kwarta nga hinganlan og very grace piatos. Gani way nagaraya no. Katong uban nga mga pitos piatos ya. Matod pang Rufus Rodriguez dili gyud ang ngayon nga apil sa reklamo sa maong impeachable official ang kadtong giingong 612.5 million nga confidential fund sa DepEd kay ang DepEd secretary bisag siya pa'y vice presidente dili impeachable ang maong official kay under sa executive siya. Ang iyang pagka vice presidente pwede siyang ma-impeach pero kumbate pa rin silang mayo. Ang ilang gikumbate ron ang sufficiency in substance. Form, okay naman to, okay na. Ang substance na, ma-okay na po. Ting isugang Rufus Rodriguez gapon og ni Igay Irese basig mag-contact. Ako i-contact aning Rufus Rodriguez, former dean sa College of Law dito sa Kauluhan pero dugay kay magmata po lagi. Murag dili ina to mag-contact. Sa una dito misa, I think dito speaker si Biana na maka-interview pa na ako na. Karon din na pareha ni Congressman Ace Barbers nga karon wala siya ranggo, arang-arang na. Yan ang mga asawa kongresista, so arang-arang. Dili na siya na to na-contact na to last week. Anya, di apay lain ay. Ubos na ining pagpangisog ni Igay Irese gapon, giilisan siya kay human siya mo-resign si Irese as Senior Deputy Minority Leader ang nipuli ang ML Party List Congresswoman Laila de Lima kanhi as pinireso ang gipaprison digong panahon sa iyang administrasyon. Ang ML Party List Congresswoman mo po bukal kayo aron ipa-impeach god si Vice President Sara. Si ang ML mamamarang luso sa Luzon. Mamamayang ay mamamayang liberal ni bugoy na to amigos lilo ansa mamamarang sa Luzon dili mamamayang liberal ni Nur. Ingon nga siya na ipuli as Senior Deputy Minority Leader nga pabor po sa pirmi sa presidente. Okay kayo mo na minority nga sa presidente or opposition. Arita sa lokal si Tomas Usmeña happy na. Mura si Tomas ini happy na. Kuman gipapasar ang 12.5 million nga iabang og pwesto opisina diri sa IT Parks sa Cebu City. O niya, para kuno ni sa iyang ranggo nga Mayor of the Night. At tangiga, Mayor Wakwak Tomas. Loko na. Lipayo na siya karon kay natuma na ang iyang gusto alang sa mga BPO workers. As tangiga ni mo masoy.